Tungod sa kakulang sa mga sakyanan sa ginapatumang social distancing, naghanyag na ang LGU Davao og libreng sakay sa mga bus, sugod ug mga lawa. Anang detalye. Tungod sa ginapatumang social distancing sa mga pampublikong sakyanan, dili gayud malikayan nga matanggong ang mga pasahero tungod kay pipila lang ang makasakay ug kulang sa pambiyahe. Daghan usahay pasahero, ban dili magpasakay kay upat lang. Lisod kay limit lang man ang makasakay sakyanan. Busa, magpatuman na og bus augmentation ang LGU Davao. Sugod og mga adlaw og libre kini. Tungod manggod kay tungod manggod sa nang ginapatuman natong social distancing, gamay na lang kayo ang makasakay sa mga sakyanan, sa mga PUG, especially sa multicab, kay katunga na naman gyud, di ba? Turil, Kalinan, Mandog, Kabantian ug Lasang ang mga rota niini. Alas 6:30 sa buntag kini molarga, gikan sa mga designated route ug pasakyon ang mga magian nga pasahero sa mga bus stop. Pagkagabi, duna say biyahe pabalik sa mga lugar nga matungkad sa City Hall. Pero bugtong pasakyon lang ang mga trabahante sa mga tindahan o opisina nga exempted sa mga gipasiradong establishmento. Na sila ay di inisakay nila sa mga bus. So dili lang day pwede maglaag-laag lang sa musakay ani. Mo bito dili pwede kay mo bito gikuan pa nato home quarantine nga ang katong mo palit og pagkaon di man gani pwede mo sakay diha. 25 ka pasahero lang ang makasakay sa usa ka bus aron dunay gihapon social distancing. Ipakita lang sa mga musakay ang ilang company ID. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako, si Real Soroche para sa One Mindanao.